Napuno sa mga tao ang Baganga Municipal Gymnasium kagahapon Marso 20 atol sa pagsaulog sa Women's Month nga giduyugan sa mga opisyal sa probinsyal ug lokal nga gobyerno nga gitambungan sa kababayenhan gikan sa 18 ka mga barangay sa Baganga. Nagkahiusa ang tanan aron mas mapalambo ang kahimtang sa kababayenhan ug ipaabot ang suporta alang sa women empowerment ug gender equality. Mas nahimo mabulukon ang selebrasyon diyan nagpasundayag sa ilang talento sa sayaw ang mga babae sa Baganga suot ang ilang nindot nga mga costume. Nagpadayag sa iyang mensahe si Governor Nino Soteroy Jr. nga makita ang kalalakihan ug kababayenhan ingon man mga opisyal nga nagkahiusa sa pagsuporta sa pagbayaw sa kahimtang sa mga babay sa Katilingban hilabi na sa Davao Oriental. Mihatag og livelihood assistance ang provincial government sa duha ka mga organisasyon sa kababayenhan sa Baganga nga mao ang Saukigi Pag-asa Women's Association ug Coral Lambahons Association. 150,000 pesos ang nadawat sa matag asosasyon. Nahimpit kini pinagi sa Provincial Social Welfare and Development Office ug Public Employment Service Office sa pakigtambayayong sa Department of Labor and Employment Condole. Ang duha ka mga organisasyon kabahin lamang sa mga inisyal nga organisasyon nga makadawat og hinabang pinansyal gikan sa provincial government. Misadsab si Governor Uy nga mas daghan pang organisasyon sa entero probinsya ang ilang target matunulan og livelihood assistance aron mas mapalambo pa ang ilang panginabuhian. Magpadayon sa mosunod nga mga adlaw sa ubang mga lungsod ug syudad sa Davao Oriental ang province-wide nga pagsaulog sa Women's Month. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.